Hello mga ka-G! For today's video, ari ko diri karon sa Mr. Takis Lechon. Food trip na sad ta! Diba, bongga? Laway lang sa umuha. Meet the owner. O diba, saan naabot ang 200 pesos mo? Mga onat ka, mag-angkusat ka. Mo palit og lechon, anhilan mo sa Zone 2, Ipita Falls, Misamis Oriental, along the highway.